niya uban ako karon sa pag-celebrate ining misa ang atong parochial vicar si Father Arnel og ang ato sang usa unta sa mumisa ngadto sa mga chapels si Father Benedict. Kani silang duha pulos ni nako ang mga estudyante sa una sa SPFY sa diha pa ko ma-assign sa seminaryo sa formation year niya karon pareha namin kusog manguligta. May nasa kinis lang mudag dupa-dupa, no? Mga igsoon, ang kinabuhi sa pagtuo gisugdan didto ni Abraham. Mao na nga ang kaluwasan bunga mas pagtuo gihimong modelo si Abraham. Nyagika ni Abraham matud pa diri sa atong ebanghelyo ni sangko gyud nga rin ni Maria nga gipangasawa ni Jose nya diha na tao si Jesus. Pilaman katuig ang milabay gikang Abraham hangtod na tao si Jesus, kaybaw mo? Wa mo kaybaw? Lisod sa kong compute, kaya ang gi-compute nila din eh, kay kaliwatan man, generation ba? Kanang 14 ka-generation gikan ni Abraham ngadto ni David. 14 ka-generations gikan ni David ngadto sa pagka-bihag ngadto sa Babylonia. Gikan sa atong pagka-bihag, 14 sad ka-generations hangtod na tao sa Jesus. Pila man nakatuig ang one generation? Wasan mo kay baw? Kanang usa ka kaliwatan ba? Pila man nakatuig? Ako wala ba? So, di kay baw mo na di? Wasan. So, di. Naam na seminaryo karon, mabright man ni sila. Wasan ko kay baw, ana. Pero banabana anang one generation is 40 years. 40 ka tuig mo na maka measure og usa ka generation kay labi na gid sa ato karon mga matay nang nagsugod inig ka 40 30 ana. So ang ilang mga anak ana tawgo na tug part sa ilang generation nya inig abot sa tug 40 do na nasa to sila yung mga kaliwat tawgo na putog next generation. So 40 ka tuig times 14 ingnon ta lang ana bana-bana lang ba? Pila mo na? 14 times 40. Nya times 3. Wanay signal, no? Wanay sa cellphone kay nag-brown out. Magod, wanay ma-charge. Magpalaban. Dali man kita magpalaban sa cellphone ba? Sige, mauna sa computation. Taas. Taas ang kanini ang katuigan na milabay. Una pa naabot sa Jesus. Og niining taas nga katuigan, daghan kaayong pagsulay sa pagtuo. Buot lumpagon ang pagtuo. Ang ginuosan maro kayo. Kaya ang yawa gud ang paglumpag niya sa pagtuo, iyang isod ang sala. Isod niya ang sala ba? Kanunay ginang sala. Kaya kanang sala, mao mong ginay muguba. Destroyer ang sala. Mao nang musod ginang sala. Pero ang kaning sala sa tao, mao say gigamit si Ginoo aron mo abot siya din his yuta. Ugwap ako no kasa si Adan og si Eva, di yun mataw si Jesus din his kalibutan. Ang Ginoo ba, dili mahimong tao kun wap akasala si Adan og si Eva. So kining atong Christmas celebration, bunga ni sa sala ni Adan og ni Eva. So kana sa daing sala, pwede din na gamiton aron ang Ginoo mataw, aron ang atong pagtuo mulambo. Sama anag ang imong anak misuyok. Adik na kaayo. Isip ginikanan, makapawa ba na sa imong pagtuo sa Ginoo? Depende nimo. Og imo nang gamiton aron mulambo ang imong pagtuo, dali ra kay na nimong palambuon unsa may pagtuo.
Unsa man ning pagtuo? What is faith? No mamo na nga igo mo sa bagyo, wa mamo mo din na mamo tingkong ang pagtuo. Ako raman si tubag, tubag ani. Ay na ikaw raman sa gawin mo tubag na padel kay ikaw raman sa gawin mo tubag na diya. Ang pagtuo mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo bisag dili na tahapit makasabot. Ano bang musunod lang ka sa pulong sa Ginoo bisag wa ka kasabot kaayo mao na pagtuo. Pero imo gina siyang sabton una pa ka musunod di na tawag og pagtuo, tawag na siya og kaalam or kahibalo, knowledge. Para gud anang ingon tinuod gyud nga naikabit imong bana. Tinuod dili. Ingka depende og masakpan ginako sila sa akto, mahibaw anako aw kana tinuod pero hungihong-hungihong lang adi kum tuwa na eh. Kabuutan na akong bana. Ana den ka. Wa di ka kaibaw nga dukirok de kestanan. Pero ang pagtuo mao ang pagsunod unsay gustos Ginoo bisan pag unsang kahimtangas kinabuhi. Mao bitan na sa magtiayon, kakuan mo sa kanang banag asawa, unsa na inikasal ninyo? Unsaon pag-express ang inyong pagtuo, pagpalambo sa inyong pagtuo diha sa inyong panimalay? Naanas inyong sinaray ka na bang magkinuptanay mo sa inyong kamot ba nga kaming mga pare, maibog may usahay. Ano, magkinuptanay mo sa inyong kamot na nikasal di rin? Mayingon dayon mo, sana, itugot Ginoo nga kami magkahiusa, sukad karong adlawa, bisan unsay mahitabo. Sa tisuna na, maayo o daotan, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka namo. Di ba kanindot na ano? Anha din na mulambo din ang pagtuo. Muna kung tanaw na to ang pagtuo ni Abraham, gisuway og maayong. Labi na gitong iyang pagtuo sa Ginoo nga, biyain ang imong lugar at age 75, biyai ang imong lugar, imong nasod, dad ang imong asawa nga si Sara nga wasay anak, pangadto mo siyuta nga akong ihatag kaninyo nga wasad kay baos Abraham ug hain dapita, adto ta mo tagaag anak. Nituos Abraham ana, mibiya siya. Pagabot niya didto sa Kanaan, ang yuta nga gisaad, ni edad na lang siya 98, wa lang yapon mga anak. Gikan sa 75 years old, hangtod abot siya 98, wapa sila'y anak ni Sarah. Pila mo na katuig? Di saan mo ka mo compute? From 75 to 98, 98 minus 75, di mo ka mo compute na. Si Arosa, no? Pila mo na katuig? 23 katuig. 23 katuig, sige siyang huna-huna. Tinuod ba ka ng gisulti sa Ginoo, no? Pero si Abraham, wa gyud kawad ing paglaom. Ang resulta, pag edad niya 100 years old, nataw si Isaac. Kani bang gisgutan diri ba? Isaac. Usar sa kabuk ilang anak, pero ang saad sa Ginoo, ang imong kaliwat, sama kadaghan sa bituon sa langit, sama kadaghan sa bas sa dagat. Nya usar ay gihatag sa Ginoo. Anito o si Abraham, Ginoo ray mo padaghan ani, kay di naman niya kaya 100 years old. Kaysa pagod tayo 100 years old na makakaya pa. Aw depende gyapon na si Ginoo, no? Ka ako gani 58 ambot kaya bakag naay mo kumpiyansa. O ako kasiguro ano? Pero kaya patingali oy kay sunan gato gabi eh, mga tulo ka oras may nang limpyo diri. Babad man gyud maglinimpyo hay. Punaan sad karon ako'y nag-angkon sa map, sige map. Karong alas 3, hangtod mga alas 4. Kaya man. Ay, ako, nagi mo kumpiyansa. Kaya, lagi yung mga 5 ka-oras kumbati yan eh. Dahil, lahi mo ng paglimpyo din eh. Lahi mo sa nang inyong buton, sa nang inyong buhaton. Dahil, wala naman may kibawa na. Ang ako lang point is, ang pagtuo di ay, dili muhunong sa pag padayon sa pagsunod sa Ginoo. Kung tanaw na to, si Huda
Matod pa sa atong unang sa atong ebanghelyo, si Huda nakapangasawa ni Tamar. Kanas Tamar prostitute na pagano pagyod. Mao'y gipangasawa ni Huda. Tinamay ang mga prostitute sa unang panahon. Ang babae nga manapaw sa una patyunon. Pero gipangasawa ni Huda ang prostitute. No, didto ni sugod og linya ang kinabuhi sa Mesiyas didto sa prostitute. No, na kaming mga pari, paborito gid namo prostitute. Nga naman anha diha si Kristo moagi. Di ba? Una kamo kita gay mo nako nga magagbay-agbay kog prostitute ing nadayon tanas padre ang dipaagi na sa Kristo. Ana agi Kristo ya. Onya si David. Si David ang banggiitang hari og anak sa Dios nga buutan kaayo nga nagsunod gyud siyang kabubuton mautong gihimo siyang bantugan kaayo. Ang iyang gipangasawa nga mao'y hinungdang na tao si Solomon, nya si Solomon na himong kaliwat agianan sad sa lineage ni Kristo, kinsa may inahan ni Solomon? Hibaw mo kinsa? Si Bathsheba. Kinsa manas Bathsheba? Kabit ni David. Gikabit ni David ni aron mahimong legal niyang asawa si Bathsheba. Iyang gipatay si Urias ang bana ni Bathsheba. Nahimong kriminal si David sa iyang pagpangasawa ni Bathsheba. Nakasa si Solomon anak sa babae diin si David nga buutan kayo nagpakasa mipatay og inosenteng tao aron lang iyang mapangasawa si Bathsheba bunga sa iyang kaibog ni Bathsheba. Isod kaning kaibog oy. Muna kana din pagpangabit agianan sa nas Ginoo. Muna kamo mga asawa, ninyong bana mangabit gani ka liwat ni David. Ana ni. Insa ayaw ka balaka kay agianan gyapon nas kaluwasan. Oh, di ba? Luwas gyapon maingon na imo mga anak ma. Ngano wa man kamo badlong anang papang nangabit pa na or ikaw baka amahan ingnon kasi mga anak. Pa, di ba si mama nangabit pa na? Inga. Sagdi lang dong, sagdi lang dai kay bisag ka ng pagpangabit, agianan niya po nas kaluwasan kay si David, nahimong agianas kaluwasan ni Kristo nga mao'y manluluwas. Diin siya nakapangasawa, ang iyang gikabit. Oh, ana na siya. Adi mong to. O gikas pagkatao ni Jesus, hangtod karon mga 2000 pila naman 21 na katuig more or less nagsigi og padayon kining maong pagtuo og gitay-og og maayo sa mga bagyo sa pagsulay hangtod karon usahay ang mo kusukuso nga bagyo diha sulod sa simbahan usahay sad ang mo kusukuso nga bagyo gikan sa gawas sa simbahan. Ang diha sud sa simbahan kanang gitawag natog sismatiko. Kana bang mga pari, mga obispo, mga kardinal nga mukontra sa Santo Papa, hangtod mag-away na, magpaksyon-paksyon na, ana sama sa mga nahitabo karon, no? Na yung mga paksyon-paksyon, na yung mga Katoliko, dili mo tuong Pope Francis, nga tinuod nga Santo Papa, na sa yung mga Katoliko, nga di mo sugot nga pakalawaton sa kamot, ana, hangtod nga muingo na sila nga ang pagpabaksin, iya sa demonyo, niya kay ang yawa, kay ang Santo Papa, o ang mga obispo kadagaran, o mga pari, ming encourage mas pagpabaksin, mga yawa na sila, muna na ba? Naama na, tawag na siya kusukuso sa bagyo sud sa simbahan. Naasay gikas gawa sa simbahan. Kadtong mga pagano nga mo atake sa simbahan by force, katong pamatiyon sila, i-persecute sila, ipangbihag sila, pangprisohon. Ana, nahitabo sa nga sa simbahan. Hangtod karon na ana. Pero nawagtang ba ang simbahan? Wa, gyud.
mao to kagabi mura gitug imahin sa simbahan nga gikusok-kusos bagyo. Abi na mo bag hinay-hinay ra. So pagsugod nagpaka diha, nangatumba na tong atong signage diha, pertig yung sabaa, paka-paka lang agi. Nya kami diri sige intawon miglimpyo kay ambog yung tabangon nga dili gyud mabulingan. So na kay gasigig bagyo, gasigig migtrapo ang bangko kay haron gyud kunuhay limpyo gyud. Pagkuto aring diha, nabhapit na matumba na naga na lang mi diri are, naghuwat labi kanero nakakunaw na gikan sa gawas padong kini sa sulod. Kay sirado man ni tanan din eh. Gamay ra mang hangin musod. Naku kana arong na ah. usago na ka black diha. Og na ana pa nagtiwas diri, nahog pa na siya, bulog sa hangin, perting kusoga, amotoyok din he ang hangin, ahorot ni kaguba tanan din he. Mauna'y problema, huwag makasod ang hangin, muhasi mo na diya sa sulod. Hala, naku, sus, ginawin taon. Diha na lang ko gapundo, mga upat ni kabuk diha. Naku, kani, mauna gini ang katapusan, gayang hangin. Kung ano man kayo, bangis naman kayo, muro na mag-bulldozer. Mura ba bulusir ba? Mag-move niya, mag-guo kang, di ba, inyong balay, no? Napa ba mo yung mga balay? Basig, anhi na mo din ni Puyo, ha? Ako mong papulion, eh, pasangila na inyo, simba-simba niya, wala din mo yung balay. Siguro, adin niyo diha, mga, kuhan ha? Mga asirits, nga wala ni magdag, mga bag din, he, nga, sudlada sila, mga unlan, o kuhan, yan. Kanina ni Mamuyo, uy, text dayo ng akong mga kauban din his balay. Padir, among atop, hurot na. Sige, ako sige lang. Basta ka mo, wapa mo mulupa diya. Na. Yeah, naingos ako, nagkatawa mo ko diri kasi kung pamalandong, nga no, sa kana nga ang stainless man sa Sacrament of Holy Orders, mogi hapit matangtang? Kasi kung tutok ba, kato dito, waman mga tarog, kare nga re, waman yun. Bisan pag murag mo hiyad-hiyad, kana agay San Vicente Ferrer, kadako ana, pag-ana sa hangin dire, murag ko nagmuburot-burot, pero wag yun siya mo bigay. Kare ramay ni bigay. Ngano ka? Pasabot ana, kaming tulo dire, kay mga giordinahan mami ana, dali ragin may mo bigay. Pero dili, madayunan. O sana naman, madayunan siya. Wow, eh. Mubigay mi ba? Hatag migtabang, mga charitable ba? Mga scholarship, inana, paayos balay. Mubigay dayon mi kung naay muhangyo na mo. Anak, labi na gyud ang mga prostitutes. Anak, mubigay dayon mi. Tabang sa ilang mga anak, tabang sa ilang mga panginahanglan, o masakit sila. Mubigay ba? Mapagbigay. Anak siya. Pero usa sa akong meaning, anak, na kana ganing bisan pag mga laksi ng among kilid, daoton mig maayo, daghang mga pagdaot, dili gyud mapapas ang pagkapari ni Kristo, no? Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Nganuan, kay kining pagkapari, mauni ang makapalambo sa pagtuo. Ang pagkapari. Ugway pari, wa nay pagtuo. Muna si Kristo gitawag og atong high priest, ang labing taas nga pari kaliwat ni Melchizedek na dili mapapas bisan pag matod pa ni Kristo tayugo ni tanan, bisan pag ang bakba sa impierno dili makawagtan ni ini. Mabitan ang naay mo text na ko, pader, og magpabaksin ka, kontrolo na kas computer, mawagtang na imong pagtuo, maimpirno na tangtanan. Nako, storyahe. Di man gani, kabuntog sa atong pagtuo, ang bakbas, impirno, ang yawa, kana na bang baksin? Di, ay, pwede nung ta mga matay tanan, ighumag-injeksyon, pwede ramang yun. Pero nga naman, ang kamatayon, may makawagtang sa pagtuo, dili, oy, pras na ako, sigwitay utso na ako, di pat yun no na. Ikamatay na ako, di may gasunod nga doha, mga batanon. Nanasay mo sunod nga do. O, di ba? Nga naman, ay, waday ito mamatay sila San Pedro, unang pare, sila San Agustin, waday mga matay. Sila si Saint Jean Mary Vianney, kani si San Vicente Ferrer, waday na sila mga matay. Patay. Pero niya naman sad ko, o, di, kulik tayo po. Kaya sige, yung padayo kulikta. Niya kamo di, mamatay mo karon, kamo, mga matay mo, mawa na din pagtuo di sa inyong kaliwatan.
Di oy na naman sad moy mga anak, na moy mga pagumangkon, mo padayon na sa inyong pagtuo. Labi na gyud mo dinhing nanimba karon bisag bagyo. Simbagyod, aka na padayon gyud na inyong pagtuo. Nyang sa metong buhaton. Padayon lang natong sundon ang mga pulong sa Ginoo. Dahon-ahon na ako ganihan, ako sa ikog pamaligyang slots, kay itukod sa atong kumbinto, itukod sa atong social hall. Ganiha, gapalandong ko tungod aning nangaguba, daghang ang nangaguba diha, karun daghan na sakitag ayuhonon, naapay atong mga parokyano karun, happy tingali, wa na yung mga balay, wa na yung mga atop, wa na yung mga bungbong, ilang mga balay, tabang sa tag-ayo ani, kay maokini ang tinood na simbahan. So, kung muhatag mo, kamo dihang wa kay maapektuhis bagyo, o maghatag mo pasalamat sa Ginoo, hala, palit mo maayo ani atong slots, na SBA, ang sana, DOPS SBFMM, ato ning gamiton sa pag-repair anirong nangagdaot dinis atong simbahan, dinis atong simbahanan, o sa daghan kay natong parishioners, o dili mga parishioners, nga mangayog tabang nato dinhin. Ato na lang nang gamiton. Kay maoma na ang simbahan magtinabangay. Ang kaliwat gikan ni Abraham hangtod karon nagtinabangay sa pagpalambo sa pagtuo. Unsaon pagpalambo ang pagtuo na sa atong paghatag o hinabang sa mga nanginahanglan. Champion yun ang atong simbahan niini. Ang Catholic Church champion niining charitable works. Nga naman, gitawag ni nato og works of mercy. Agianan sa kaluwasan ang mercy sa Ginoo. Muna, salamat sa tas atong mga kaigsunan nga sigig tabang nato dinhi. Labi na gyud karon nga nakasinati tanining maong trahedya, hinaot unta nga inyong daghandaghanon inyong tabang, labi na mong mga online parishioners nga wa mga igo aning ato karong bagyo nga si Odette, tabang-tabangi mi diri. Ato nang gamiton sa paghapsay o pagpanindot o balik sa kinabuhi sa katauhan o sa atong simbahan o simbahanan. O kung ato ning buhaton, mas mulambo ang atong pagtuo. Mas munindot o muligon ang atong pagkakatoliko o pagka sumusunod ni Kristo. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak na bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, iyang anak ni Maria nga Birhen, sakit sa sugo ni Ponso Pilato, hilansang sa cross na matay og gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen.